Napuno og kalipay og pagpasalamat ang pagsaulog sa IKA-24 nga Charter Day sa Valencia City Bukidnon ning baguhay lang. Nga dunay tema nga Progress and Unity. Giselebrar sab ang pagpahinumdom sa kalambuan nga nakabot niini gikan sa usa ka lungsod ngadto sa usa ka syudad. Highlight sa selebrasyon ang Golden Harvest Street Dancing Competition ug ground presentation nga nagkadaiyang sa mga partisipante nga mapakita ang kultura ug mga talento sa pagsayaw. Matag barangay ang misalmot sa kompetisyon. Sa Facebook post sa LGU, nidaog isip champion na contingent number 7 nga gilakuban sa mga partisipante gikan sa Batangan, Vintar ug Sinabuagan. Samtang first runner-up ang contingent number 4 nga gikan sa Barangay Mabuhay, Maapag ug Pinatilan. Ug second runner-up ang contingent number 6 nga gilakupan sa Barangay Colonia, Nabag-o ug Mailag. Samtang sa ground presentation na kompetisyon, nanguna ang contingent number 7 ug gisundan sa contingent number 4. Second runner-up sub ang contingent number 5 gikan sa Barangay Banlag, Sinayawan ug Dakig Davao. Hakot award sub ang contingent number 7 nga gikan sa Barangay Banlag, Vintar ug Sinabuangan. Kung diin, nidaog kini isip Best Costume ug Best Production. Mas nahimong lingaw ang gihimong culmination night ni atong tungura tungod sa duha ka mga bisitang komedyante nga sila Negi ug Petit nga naghatag og kalingawan ug nagpakatawa sa tanan. Nagperform sab ang bandang Rocksteady ug South Nova. Nagpasalamat og dako si Mayor Azucena Hervas sa tanang ni participants sa aktibidad. Gipahayag sab sa mayor ang iyang paglaom nga padayong magkayusa ang tanang taga-Valencia alang sa pagkabot sa dugang kalambuan sa tibuok syudad. Shiny Bulyeser, Newsline Philippines, stay safe!